Daghang salamat ni Sister Judith niya kung gimita din sa Divine Mercy sa Diyos ng Kaluoy. Ini ako ang istorya, dili para sa kong kaulingon, para ginis Divine Mercy, para ginis Ginoo tanan. Sa ako nag-iingon kanina, Agos Mindanao, pamo ko dito kanang reporter sa radyo. Kaya, nitong panahon na 1993 to 1998, batanon pa man ta, di ta mahadlok, musultis mga binuang. Kaya kining corruption ron, nag-control, na-atol pa sa akong panahon sa una. Ako ginilabhag mayo pero ang Ginoo ni hatag man og palitingnan sama ni San Juan Evangelista kung mahimo ang gugma mo itong isang yaw, di na ito isang yaw ng mga defects sa uban. Kaya si Aning Pope Francis, ningon siya nga, di yun maayo nga, sige na istorya bayan ng mga defects sa uban. Ang ato agyod nga, atong ipaambit ng Diyos ng Kaluoy. Moto Nanay Ivan, 1999, abot ko diha sa munisipyo. November 1999, Likas Mindanao. Kay ikuan mo ko dito kanang ipaskinan. Moto nga, nahita ko lagi nga, ipusil ko atong Miwa 1992, niya ako Rosaryuhan, kumutong gisulog, ni Siga, nakita niya ko ang kauban ng security guard niya. Nawa sa ito akong sinusunewan, patasan na ito. Nawag yung pagkita na naiban, wala yung pagkakit eh. Sige lang, kaya ang atong gugma sa Ginoo, gugma niya na ito, di na namuha na ang mga televis sa itong kasing-kasing. Muna nga, palayo lang ko, sinyas niya, pero mo ng 10 minutes eh. 10 minutes na akong ma-upload sa YouTube sa ako ang amigo na ito sa Saudi si Plater, Camisa. Isa naman sa salilarog sa una sa inoto ng atong video. Una nga, tuyok yun sa Divine Mercy, tuyok yun sa Ginoo nga daikon siya. Kay sugutan sa dili, mabuti ko nga ako hindi suwat kay nabu ko'y memory loss, dili mind loss na ko kay sabab ko mo mind na mo-loss. Manilingon na ang dapat kasada. Dili sa Deuteronomio Kapitulo 4, 51, versikulo 31, ang Ginoo nga inyong Diyos, maluluyon, sa ato ay sa daang tugon, nagsulti ng Ginoo matros katauhan, kaya pinangga na siya maluluyon. Sa Exodo Kapitulo 34, versikulo 6, ingon ang Ginoo, ako ang Ginoo, ang inyong Diyos nga maluluyon, ugupong sa gugmang walay paglubad. Kung sa gugma sa Ginoo, muna ningon si Propeta Isaias nga, sa Isaias 55 City, biyaan ang atong ang kadautan o isalikway nato ang mga sala. Dubalay kita sa Ginoo, harong kaluyan kita niya. Si Salmista David sa Salmo 145, 8, ningon, may gugmaon o maluluyon ng Ginoo, maayo siya sa tanan, o maluluyon sa tanan niyan binuhat. Si San Pablo sa iyang suwat nga ito sa taga-Hebreo sa 4:16 ningon, busa magmasaligan kita o muduol sa trono sa Diyos
Intuwa ang grasya aron madawat nato ang kaluoy ug ang grasya nga atong gikinahanglan. Muna nga silabihan ang iyang kaluoy nga rin nato nasa Efeso 2:4. Muna mga higugmang isuon, ang atong simbahang Katoliko doon ay mga libong sukaranan sama sa private revelations ni Santa Faustina Kowalska, bugat na papal endorsement ni St. John Paul II. Kaya matod pa sa iyang encyclical nisuwag si St. John Paul sa buhay pa siya sa nilatin nga giingon Divis in Misericordia, nilatin man siya. Yang in English ni itawag kong rich in virtue. Kung sabi saya pa, dato sa kaluoy. Kini nga atong devotion sa Divine Mercy, nagsugyot ni harap pagsubli sa atong kinabuhi. Ang chaplet of Divine Mercy, nagsaad nga dipinsa o taming nato batok sa mga kaaway na mao ang mga tentasyon o haylo sa mga ginaling kalipay sa kalibutan. Ang kalagnon ng mga buhat sa kaluoy kung pagkinabuhi nato sa balaang kaluoy, una, tuduan nato ang mga walay alamag. Kagingon mo sa step na presta sa mga walay alamag, tuduan nato ang Divine Mercy ng Kristong kaluoy. Tuduan nato sila na wala may balot sa pagtuo o sa kamatuoran. Kambagan sa ang mga madugahon, paghupay sa mga masulupon. Kay nahinumdum ko sa gisulti ni St. John Bosco, ningon siya, I will give you the formula of sanctity. First, be happy. Second, study and pray. Third, do good to everyone. Paghupay sa mga nagantos, sa likway ang mga pagdumot o sa iluon nato ang nagkasala nato. Pagampo nato alang sa uban o sa mga nangamatay na alang sa kapaulayan dayon sa ilang mga kalag. Ang Divine Mercy mao'y atong paghanop sa lakong hugma sa Diyos. Diya sa aktibong hatag nato kaluoy sa tanan. Pagsalig sa Diyos ang kinauyukan nga mensahe nga ang himpit nga pagsalig sa kaluoy sa Diyos kinahanglan alang sa atong pagdawat sa grasya. Mga buhat sa kaluoy, pagpakita o kaluoy pinagi sa mga buhat, pulong o pagampo ngadto sa atong silingan. Divine Mercy Devotion mo kini ang atong gibuhat. E diya sa size 26 sa San Juan katong gingon niya kiniha. Ngayon si San Juan sa suhok San Juan 26 maghago kita sa kalaton na dili madunod ang kalaton ng bulungtan ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Salamat kayo sa luwa kong natas-taas ako ang pagpambit sa ngalan sa Mahal sa Anak sa Espiritu Santo. Amen.